Hello, maayong adlaw sa atong tanan mga kaigsunan. Aduna pud kita karon paghisgutan mahitungod sa pagkaon mga kaigsunan. Pagkaon nga unsa ang dapat, no? Dili kay but-anta sa atong gustong kaunon. Kung sila na hinoy magbuot sa ilang gusto, no? Mo nang mga kaigsunan, kung magpasalamat ta sa atong gikaon mga kaigsunan ilang pugnan. Busa akong ipasabot mga kaigsunan kung unsay bot pasabot sa pagkaon mga kaigsunan nga gilimpyuhan na, no? Ato kaning basahon sa unang Korinto 10:25 hantod sa 31 mga kaigsunan. Ang nakasulat dinhi mga kaigsunan, makahimo kamo pagkaon sa bisan unsang karne nga gibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Mga kaigsunan, pwede ka mukaon o mukaog karne nga gibaligya sa merkado nga walay pag-agad sa konsensya, no? Sa gusto nato, no? Kung mao nay gusto nimo, mao talaga nay gusto nimo. Kay kita amo pili kung unsay gusto natong kaunon, no? Mao na mga kaigsunan, walay makabot ana. Kay mao nay gusto nato. Okay. Sa 26 mga kaigsunan. Kay sumala sa gingon sa kasulatan, ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini iya sa Ginoo. No, manang mga kaigsunan ayo na mo pagtuon ng gingon nila nga bawal-bawal nga pagkaon. No? Kay kanang pagkaon nga atong butang sa lamisa ato nang gipasalamatan sa atong Ginoo mga kaigsunan. Okay? Asa 27 mga kaigsunan. Kay 27 sumala sa gingon sa kasulatan, ang kalibutan o ang tanan nga anaa niini iya sa Ginoo mga kaigsunan, di ba? Sa 28, apan kung sultihan kamo nga ang maong pagkaon gihalad ngadto sa Dios ayaw kamo pagkaon, tungod ni kaniya nga nagsugilon niini kanimo o tungod sa usab sa konsensya. Mao na mga kaigsunan, mura ka gibawalan ba nga iya kang giingnan, murag di kaniya pakanon mga kaigsunan, no? Kay gisuginlan pa ka sa kanunon nga kining kanunon na kinawat ni sa do ba sa Dios na, no? Gihalad sa Dios kinawat, no? Pusa ay nalang pagkaon tungod sa konsensya, no? Konsensya ka kana kinawat hindi ni atong gikaon no? No? Mo nang ayaw pagkaon ni ana kay kinawat or kanabang double dead, no? Ayaw na nagkana kay padulong na panos basin magsakit ang imong tiyan tungod sa imong konsensya, ayaw na lagkana, no? Mo na mga kaigsunan sa sunod, sa asa na ta? Sa 29 mga kaigsunan, dili ang imong kaugalingong konsensya kundi ang iya sa nagsugilon kanimo, no? Ngo to. Sunod, kung may magngutana nganong but-an man sa konsensya sa laing tawo ang kagawasan ko sa pagbuhat. Mo na iyang giingon mga kaigsunan, nganong magbuot man ka, no? Nga magbuot man ka kung mao na akong kaunon, nga mao man ay musud sa akong konsensya or dili mo sulod sa konsensya, kay kita gud mga kaigsunan mo pili ta unsay sudano nato, unsay kanon nato mga kaigsunan. Unang ang problema lang mga kaigsunan, but-an ka sa laing tawo, no? Kini mga kaigsunan wala ka buti na ini. Kung unsay mo sulod sa imong konsensya, unsay imong gipili nga sudan, mo na imong sudanon. Kay kanang sudana imo man ang gipasalamatan sa Ginoo, imo naman ang gilimpyuhan pinagi sa imong pagpasalamat ngadto sa atong makagagahom, no? Busa mga kaigsunan ayo ka magkamukahadlok pagkaon ana, no? Sunod, sa 30, kung nagpasalamat ako sa Dios alang sa akong pagkaon, nganong sawayon man ako mahitungod sa pagkaon nga akong gipasalamatan sa Dios. Kano mang imo mang sawayon na nga ako naman ang gipasalamatan, gilimpyuhan naman na siya, no? Busa mga kaigsunan, ayaw hinginlig hugaw ang pagkaon nga gilimpyuhan na, no? Wala ba day ka
salig sa Dios, no? Wala ba day ka mutuo sa Dios? Once gani mapasalamatan nimo ng pagkaon mga kaigsunan, limpyo na siya mga kaigsunan, no? Kabaw ba ka nga ang kalibutan gihimo lamang sa pulong ug nigawas ang kalibutan, ang tao ug ang mga adlaw nigawas lang sa kalibutan pinagi sa pulong. Busa ang mga pagkaon mga kaigsunan naa sa imong lamisa, imo nang gipasalamatan. Buot pasabot mo na mohatag nimo kusog lahutay, no? Muna siya mga kaigsunan, ako nang ipasabot kaninyo. Sa 31, busa kung mukaon kamo o muinom, magbuhat sa bisan unsa, buhata ang tanan sa pasidungog sa Ginoo, no? Ayaw pasidungog ngadto sa nagsugilon kanimo nga ayaw ka na kay hugaw na, di na mao. Pasidungog gi ang imong pagkaon ngadto sa Ginoo, no? Muna mga kaigsunan, naay mo bawal nimo na ayaw ka na kay hugaw na. Mo nang giingon diri nga butan baday nimo ang akong konsensya nga mo nay kan-on ako, no? Magbuot baday ka nga mo nay gusto na kong sudanon o mo nay gusto na kong kaunon mga kaigsunan, di ba? Mo na kay mga kaigsunan, nasa tayong basahon sa mo nay mga kaigsunan sa Mateo 15:17 mga kaigsunan hantod sa 20. Dili lang kay tagsa ka bersikulo itong basahon para masabtan na to, no? Dili man ta maguan nga makakuan para lang masabtan na to mga kaigsunan, ha? Atong basahon sa Mateo 15:17. Ingon ang Ginoo mga kaigsunan, wala ba day kamo mas kasabot nga ang musulod sa baba sa tao padulong sa iyang tiyan ug unya mugula sa iyang lawas, no? Sa 18, apan ang mga butang nga mugula sa baba nagikan sa iyang kasing-kasing, kining mga butang nga maoy makahugaw sa tao, no? But pasabot yung pagkaon nga atong gisgot kanina dili makahugaw sa tao. Sa 19, kay gikan sa iyang kasing-kasing mugula ang mga daotang hunahuna, pagpatay, pagpanapaw, daotang mga pakighilawas, pagpangawat, pagpamakak ug pagbutang-butang, no? Gikan sa iyang kasing-kasing ang mahugaw nga nasa tao, manggawas kini sa iyang baba na diha nagikan mo nay sinugdanan sa pagpatay ka ng mga daotan nitong istorya ug daghan sang tawo nga masukuan na kung mapsilo sa imong ministeryo mga kaigsunan, no? Sa 20, kini ang mga butang nga makapahugaw sa tawo, apan dili makapahugaw sa tawo kun ang pagkaon, nga dili makapahugaw sa tawo ang pagkaon. Siya nga dili una manghinaw, sumala sa ilang giingon nga maoy angay buhaton, no? Na akong balikon ha, kini ang mga butang nga makahugaw sa tao, apan dili makahugaw sa tao kun mukaon siya nga dili una manghunaw, sumala sa ilang giingon nga maoy angay buhaton mga kaigsunan. Busa mga kaigsunan, kini ang sa 20 mo ni ang ingon nga kini gipasabot niya si 20 sa una, kini ang mga butang nga makahugaw sa tao. Mo ni ang tawag dito katong pagpatay, pagpamakak. Din ang sumpay niini, apan dili makapahugaw sa tao kun mukaon siya nga dili una manghunaw, sumala sa ilang giingon nga maoy makahaton nga angay buhaton, na sumala sa ilang giingon nga angay buhaton, no? But pasabot mga kaigsunan, kabantay mo ang mga kuan na sa daplin sa kalsada, bisag gutom na kay siya, mukuha siya sa basurahan, mukaon siya, no? Kung ikaw arte ka, di jud ka mukaon na to kay hadlo ka mahugaw. Pero katong mga pobre in town nga nikaon dito sa basurahan, matingala ka nganong dili sila magsakit, no? Nganong dili magkutod ilang tiyan, kay tungod gutom na kay sila,
Gusto silang masudlan ng iyong tiyan. Pero wala sila maunsa. Pero ikaw nga may kwartahan ka nga mukaon ka to, di yung kakatulon. Usa pa magsakit ka kung mukaon ka na. Kay mao man na imong gihuna-huna nga hugaw na. Di ba? Oh. Mana mga kaigsunan. Ayaw pag hunahuna nga ang mga butang nga gilimpyo na nga mahugaw. No? Og mga bersikulo nga akong gisgutan kaniya kamo na lay balik mga kaigsunan aron inyong magbansay og masabtag maayo mo. No? Manang diri na tama na atong mga pagtulunan nga atong nabasa mga kin og daghang salamat sa inyong tanan. Thank you.